Kasi wala kwarta. Kamo wala mo kwarta, gusto mo kwarta? Oh. Gusto mo 10 million. Tagaan mo 10 million pero pagkaugma wala na may kinabuhi. Pala nga, dili miya. Ya, So, ang kinabuhi, dili mabayaran niya, pero ang panagpatayan, mabayaran niya. Pero kanang kinabuhi, dili ginang mabayaran niya. so importante ang kinabuhi kaysa kwarta. Oh, Kada adlaw, kinsa matong pasalamatan sa atong kinabuhi. Ginoo! Nako i-share sa inyo. Kamay ra ni. Nako amigo. Nasakit siya. Naglisod siya ginawa, kamatyonon na siya. Nayang anak, naghangyo siya sa Ginoo. Lord, spare my life. Tagay pa kog taas may kinabuhi kay gagmay pa kong anak kung saan man ako magtrabaho niya akong asawa lay trabaho. So niya pagbuhi siyang anak gagmay pa. So naghangyo siya sa Ginoo pero ila ka bulan tigok siya. Di na ako na-realize nga bisag unsaon nimo paghangyo ang Ginoo kung oras na gid nimo. Inana ka importante ang life ha. Karon pasalamatan nato nga dapat karon dire. Na-realize nako nga bisag unsaon nimo paghangyo dahil sa Ginoo kung imong oras na gid nimo. So karon akong gibuhat unsay mahitabo sa ako in the future kaning mga segundo nga sa akong kinabuhi nga nabilin buhat ko og mga maayo nga makapahimot sa Ginoo. Isa na ni sa akong gibuhat karon nga magsabwag og mayong pulong diya kaninyo. So kamo unta buhaton po ninyo ang inyong remaining nga inyong kinabuhi sa pagbinutan, sa pagampo, sa pagbuhat og maayo. Kay inana ka importante ang kinabuhi nato. Isa ra kasara ang kinabuhi. Wala na rewind, wala na replay. Gamito na to ang kinabuhi ha. Gamito na to ang kinabuhi sa pagbuhat og maayo. Inamigor tanan daw pag hinigog paay kay naay Ginoo ang tanaw sa ato og mahimot ang Ginoo sa ato kung mamatay man galing tapon po. Sure na atong kinabuhi nga walay katapusan. Ganahan mo ana. Dili mo ganahan. Ay! Asa mo na nga kinabuhi nga walay katapusan nya nga magbinutan ka ko sa Ginoo buhat og maayo nakay kinabuhi nga walay katapusan. Nya kung magkuan ka magpinaras ka dagan kay mga sala imong gibuhat. Happy kay kanina sa kalibutan pagkamatay nimo asa ka padulong. Perno. So, unsa tong buhaton? Magambo. May pasalamat sa Ginoo. Magbinutan, magbuhat og maayo. Og pasalamatan nato perminti ang Ginoo sa atong nahibilin nga oras diri sa kalibutan. Og yan po nato perminti nga daghan patang mahimo nga maayo nga makapahimot sa Ginoo. Nga makatabang sa atong isikatawo nga mapakabag sa atong isikatawo. Tabang nato ang atong isikatawo nga mabago pinagi sa pulong sa Ginoo. Dili man tayo kapag sa atong isikatawo kun dili pinagi ra gid sa pulong sa Ginoo. So mo na to. O karon magampo na ta. Tagsa. Ama na mga langit Ginoo, salamat kayo sa pagtabok-tabok karon. Safety kami nga nakani dire. Ta Ginoo, banipad kami sa mong paguli niya Ginoo, nga safety ra pud kami Ginoo. Ayaw kami pasagdi Ginoo nga kanunay nga magabantay ka sa among Ginoo, luyo sa dako nga balod. Unta safety ra kami Ginoo nga makakaligo og magmalipayon ang tanan Ginoo nga walay mga dili maayo nga mahitabo. Daghang king salamat o salig na namo ang imong mga perpekto ni mga plano para sa amo Lord. Kinitanan gipayan ako ni sa pangalan ni Jesus ang mga luwas. Amen.